Nagubot ang social media, nahugyaw jud ang masa, kay nasakpan sa asawa ang iyang bana naikirida. Tungod sa tracker maong nasundan si Mrs. Napulbaan, pag-abli niya sa puntahan iyang nasakpan nag-69. Jud nga di malasa, kay wa kabantay ang duha. Na videohan sa asawa ang iyang bana, gimukbang na. Ang uban dili mo tuo, kay kontentra daw kuno. Aron mo bundaw ang negosyo, ug ang followers mudaghan po.